Sa una nga pagbasa, gihisgutan kanato ni Propeta Jeremias nga kuhaon, no? Propeta Ezekiel naghisgot kanato nga kuhaon niya ang katawhan gikan sa nasod kay nagbihag og tigumon silang tanan pag-usab. So ingon ang Ginoo nga kuhaon ko ang akong katawhan gikan sa nasod o mga nasod nga nagulipon kanila. Mga nasod kay ang ila ining panahona daghan man sila first nila nga slavery experience sa Ehipto. After that, sa dihang nahimo na silang usa ka gingharian dito sa nasod o sa yuta nga gisaad sa yuta sa Kanaan, na-divide ang kingdom. Pagka-divide, napildi ang taga Southern Kingdom o napildi pod ang taga Northern Kingdom. Ang Northern Kingdom nalupig sa Assyria o ang Southern Kingdom nalupig sa Babylonian Empire. Unya worst experience nila kay they were brought into exiles. Sa dito sila sa lain-lain nga mga nasod sila nagka lisod-lisod kidaog-daog. Unya usa may hinungdan nga mao kini ang ilang nasinati tungod sa ilang mga sala. So dunay duha ka butang atong pamalandungan sa first reading. Una, when we commit sin, we make ourselves suffer. Kay kining consequence ba, ang consequence sa atong sala, kita gayud ang mag-suffer. Kung pananglitan mo buhat ko og dili maayo nga akong nabuhat, in the beginning mingunta nga wa bitaw nakasayod, wa may nakakita nako nga mao na akong gibuhat. Correct. Pero maingon man ang kasulatan, walay aso nga makumkum, walay tinaguan nga dili mabutyag. So whatever is hidden, madayag gayod kana. Sa madugay o sa madali, mahibaw-an man gayod. So mao ni nga we suffer because of our sins. Suffering is a consequence of what I have done. Pananglitan maingon ang akong doktor nga, Padre, dili magpalabi sa sugar ha, no soft drinks, no ani ana kay taas imong blood sugar. Unya kay ganahan magid mula laog ka ng tamis. O sige, inom og tamis. Unya na ospital na pug utro, inong gas doktor, giingnan tabitaw ka, Padre. Gahi nung gag-o. O mao na sa nga, we suffer because of the consequence of what we have done. Pagkatapos, the second part of that is we made others suffer. We inflict pain to others because of what we have done. So nga ni, kung ako magkasakit, for example, because of my hard-headedness, then who will suffer? It's not only me, but it's also my family. It's also my congregation. It's also my friends, because they will also be concerned and they will also be taking care of me. So nga na ba nga, tanaw na to, ang sin made us suffer, and sin also that we commit inflict pain to others. Ug tungod sa presence of sin in us, it's easy for us to make others our slave. It's easy for us nga mandaya sa uban because of the presence of sin in us. Now, mao na giingon nga the season of Lent is a calling to repentance. Calling to realize sa atong kaugalingon nga, akong mga sala ing ani, and to understand how sin operates in us. The more sin that we gather in us, the more sin that we do, then the more that we suffer and the more that we inflict pain to other people. Pag-abot sa una sa atong ebanghelyo karon, kining ang mga Jewish authorities, now let's go for a Sanhedrin. Kining Sanhedrin, gibuhat nga kanang kini siya ang leadership in the Jewish community. A Sanhedrin is given an independence from the Roman authorities. Under sila sa Roman Empire, pero they are given
certain autonomy ang kining gitawag nato nga Sanhedrin nga moay mo dumala diha sa ilang katilingban. Unya naa dinhi ang mga kaparian sa mga Hudiyo, naa dinhi ang gitawag nato nga mga Parisiyo, mga Sadusiyo ug uban pang mga key leaders in their community. Karon, the fame of Jesus, His miracles, His healings, ang iyang mga teachings attracted a lot of people. Daghan ang mituo. Labi na sa diyang gibanhaw niya si Lazaro. Nga tuanas lubnganan og miingon siya, Lazaro, gula diha. Og migula ang patay. Milakaw ang patay. Og miingon siya, badbari ka na sa iyang mga kanang pamkiputos man siya panapton. Badbari ka na. Sa mga nakakita sa mga Hudiyo, they all believed that this Jesus is powerful in words and in action. And many people followed Jesus. And when many people followed Jesus, the Jewish authorities were threatened. Na-threatened sila. Kung sa may ingon nila sa ilang pulong, sa ilang panagtigom karon, miingon sila, unsa may atong buhaton, nga kining tawhana naghimo magdaghang milagro. Kung ato siyang pasagdan, mutuo kaniya ang tanan. Og manganhi ang mga Romanhon og gunobo nila ang templo og ang tibuok nasod. So there are two things. Una, it is out of envy. Kana bitong kasina nga si Jesus nakadani og daghang mga tao. Ikaduha, it's out of political concern. Kay ano di ay? Now we go imagine this is the Temple of Jerusalem. This is a tall building, Temple of Jerusalem. But there is at the other side is the fortress of Antonia or Antonia's fortress, a military camp, military of the Roman Empire. So whatever is done and whatever happened in the temple, mamonitor na sa mga Roman soldiers kay ang ilang building, Antonia's fortress, is higher or taller than the temple. So they can see what happened. Panahon sa katong nag-cleansing of the temple sa Jesus, iyang gipapahawa, gipanglimbuad, katong nagkagubot sila dito sa temple, the Roman soldiers saw. Daghang mga tao nga muduol kang Jesus kung moadto siya sa templo, the Roman soldiers saw. Now, the Jewish authorities nangahadlok sila. Una, mawad-an sila followers. Ikaduha, gunubon ang ilang temple because they attributed to Jesus that Jesus is a kind of political Messiah who will lead a revolt against the Roman Empire. So mao ni na-threaten sila. But there was a prophetic word from the high priest at the time. Mingon si Caiaphas nga, wa jud kamoy alamag. No? You are too foolish. Og mingon siya, di ba mas maayo nga usara ka tao ang mamatay para natong tanan? So he was prophesying about the death of Jesus and about the effect of the death of Jesus. In the political concern, ang kamatayon ni Jesus will save the whole country. Tungod kay ang mga Roman soldiers will never attack. If Jesus will die, so the followers will stop. And then, namatay na ang si Jesus, then by the death of Jesus, He can save the whole country from destruction by the Roman soldiers. Mingon si Caiaphas, di ba mas maayo nga usara ka taong mamatay kaysa ka kitang tanan mga matay? So, the more intense nga nangita sila kahigayunan nga si Jesus ilang dakpon, ilang taralon o ilang hukman sa kamatayon. So everything has been arranged, pre-arranged na nila. So tapos na gidesisyonan si Jesus wa pa gani siya madakop. They decided to put Jesus into death. Bakit? It's a fear of political annihilation. Ikaduha, it's a jealousy nga wala na sila'y mga sumusunod. Apan atong tan-awon nga beyond political aspect, ang kamatayon ni Jesus is a spiritual liberation for all of us.
cleansing sa atong mga kalapasan. Kay ang iyang kamatayon nagpasaylo kanatong tanan, dili lang sa mga Hudiyo kundi lakip kita. Lakip kita sa atong pagkamakasasala, kay ang iyang kamatayon, ang iyang dugo naghugas man kanato. But the next effect, the higher effect, the consequential effect of the so-called the blood of Jesus, all of us are gathered together into a community of believers. Mao na nga miingon diri nga dili lamang alang kanila kundi alang sa pagtigom og paghiusa sa nagkatibulaag nga mga anak sa Dios. Subot atong ipasabot nga though there is a political aspect of the death of Jesus, but still the higher dimension is the spiritual aspect, the spiritual liberation of all sinners. And the consequential effect of the death of Jesus is to gather us together into a community of believers. That is why the church was born. The church was born and the grace was poured to the whole world at the death of Jesus. You look at the image of Jesus. While hanging in the cross, Jesus was pierced by a lance. And that piercing of the lance, what comes out from the side of Jesus is blood and water. And that is the pouring of the grace of God to the whole world, so that we who were never born at the time of Jesus' death will experience that liberation from sin and that gathering us into a community, and we become one church. And this church was given birth by the Spirit at Pentecost. So tanaw to mga kaigsuunan nga, though there is political dimension of the death of Jesus, but there is the higher dimension, the spiritual effect of Jesus' death. Manindog kitang tanan og ato karong ipada pangatayag sa Ginoo kini atong mga pangaliya. Ang Dios mao ang atong magbalantay ug manluluwas busa puno sa pagsalig modangop kita kaniya diha sa atong pagtuwaw. Ginoo, bantayi kami. Ginoo, bantayi kami. Alang sa tanang matuhuon nga mulantaw sila sa kayusahan ug kalinaw sa tong simbahan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, bantayi kami. Alang sa mga Pilipino nga maningkamot sa pagkabot sa kalinaw ug kayusa sa atong nasod, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, bantayi kami. Alang sa malampuson ug malinawon nga pinilaay, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, bantayi kami. Alang ni atong nag-anto sa nagkalaing lating matang sa sakit, nga makabaton na sila og hingpit nga kaayuhan ug kahupayan diha ni Kristo, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, bantayi kami. Alang sa mga sulugon sa Dios, Teopilo Kamomot Obispo, Joel Sibalyipari, nga mabayaw na sila sa kadungganang sa altar, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, bantayi kami. Alang sa kalampusan sa Second National Mission Congress, karong umabot Abril 17, hantod 24, 2022, nga mutakop sa pagsaulog sa 500 years of Christianity, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, bantayi kami. Alang kanatong tanan nga mag-ampo kita sa kabanhawan sa tanang nangamatay, ilabi na ni Josepa, ni Cario Senior, Emilia Gregorio, Absalon Boy Nestor og Jerome, og tanang kalag sa purgatorio, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, bantayi kami. Amahan tinubdan sa tanan, dungga ang among mga pag-ampo ug panalip di kami sa kanunay batok sa mga dautan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.